Ikaw ka, sa akong buhatan man. Wala man. Maghimo ko kuhit sa avocado. Sure, oy. Lagi. Using this basyo sa tubig ni Israel. Sige. Let's see if mo effective it. Daghan kayo hulog among avocado guys. So, daghan kayo nangahulog nga bunga. Nadaot sa panahon. Sayang. Hinaot. Daghan kayo mabilin ano. Malisod man di ay. Magahi pala siya guys. No, you can use scissor actually. Scissor? Pag makakuan nakabangag nakagunting na dayon para mas dali. Okay, okay. Thank you for your suggestion. I'll get some scissor. Wait for a while. Oh no! Among avocado guys, oh, daghan ang takay nig bunga pero daghan naman kay nga hagbong. Na daghan nga hagbong kada adlaw. Have a scissor. Sige. So let's see if your advice is effective. Mas dali man. Pag naanay gisi, igunting na dayon. So just like this, as you can see, nanay gisi. So let's try to scissor it. Scissor it. Oh, it seems to be effective, honey. You're so nice. However, it's still hard. No, It's still hard though. it's not hard. Kamay mo lang yung finger. Panggunting na ba ini sa ubos? Bisa ba? Ubos sa shampoo ba? Ubos sa shampoo. Isa tayo mo na, ano mo kayo sama? So here it is. We almost finished one part. There you go. There you go, guys. Okay? See this? Oh, I need a tissue. Ow! Oh my god, that's so hurt! Kulang. It needs another stretch. Okay. Another one. Take another one. Maybe I need to make four or five. One. Oh my god. I think you can scissor that. Gahi. This part is hard. The bottom. Hmm? The bottom. Muhu ko ng scissor. Naman. My god. So guys, balikan na nato sa nagyasan. Wala mo good ko andre tripod niya. Hawid guys, gigunit sa camera ba? Yes. Balikan na nato unsa na yung una pang Okay. sa avocado guys ha. Okay, first stage pa po ni. Okay. Check me out after. Okay, After niya. this first
So guys, naputo na nako og upat ka bahin. Andi na mangaga na pud nako guys. So this is the second step. So ang sunod na pud ani kay first step and second step to, ang sunod pud ani third step. So imo na pud nako ang third step guys. So kaning bangag butangan ako ni og something mabira-bira para close open siya, close open. So I'll get back to you guys kung ako na pong mahungan ang third step kay base na pa po tayo fourth step kay first man ang sugod. So second step, third step. So this will be the this was the second step. So next will be the third step. Third step. Binisay Okay. ano? Mag-English ko guys kay I'm used to Vietnam guys. Char. Okay. Nya, unsa na may update na to anang atong kuan diha. DIY nga pang Kuhit og avocado. Gikapoy naman kog humuwat dali lagi. Unsa naman na, sir? Tanaw na to niyang kuan. Hapit na. Unsa ni na step? Hapit na. Hapit na Hapit na ko na ulit. hapit na kuan. Naulit sa iyang DIY. So, kani, atong ipang bugkatag bugkot. So, kung nakita mo na yung mga bugkot. Kaya ang tuyo aning bugkot, pang bugkot. Nako. Ang tuyo aning bugkot guys, pang bugkot ni guys. So, Sige. kanya, anak ni siya guys. So, na-picture na ninyo sa salon ni guys. No? Kung tanaw na to, muna na siya octopus. Hagan siya mga kaway-kaway. Pero, later on guys, sa pagkahuman ani, makaingon mo nga, oh, amazing. So, happy to get guys ha. I'll get back to you again na po later ha. So, basta mo na ni siya, bangagan ako, gipangbutangag mga PC. So, later on, kita ninyo guys the output. It's amazing. So, see you guys later. Tingnan natin. Sige. So, So guys, marag hapit na gid siya mahuman guys, no? Or sa bani human naman siguro ni siya niyang DIY nga DIY Kuhit avocado. Ang mga avocado guys, inana pa kagamiya, gagmay pa kay mga bunga mo siyang nalahi, pero naay mga naguna murag tulo na lang kabuok na kay nangahulog namang mga uban. Nahulog sa kalain sa panahon. Look guys, daghan kay nahulog sayang kaayo. where's the So, scissor? Tanawon na to guys kung Where's the scissor? unsa ka successful ning iyahang gihimo nga DIY Kuhit avocado. No scissors here, no scissors. Manara na to. Yeah. Yeah, let's see. Murag na may isa do. May kuan. Taas mo kay diri murag na mubo dito. Ikaw ka balok kung maabot ka na diri ah. Ito guys. Tutukan yung mabuti guys. Tingnan natin. Ay, natin yung pagawas man. Yeah. Pero pwede naman dali aka. Sige. Ay, magkuan ka na. Ngita ta. Ato, oo, sa gawas man. Sa gawas. So, gawas. So, gitry na niya guys. Tanaw na to. Og successful ba giniyang kuan guys, no? Ano, nakakuha gid ay. Dali ara oy. So, gibiran mo ang pisi. Ha? Gibiran mo ang straw. Actually, wala na. Ano wala? Di ba, mabounce mong good siya ang kuan ba? Katong, mas mapugas mo sa So, suit dali kay. ang shock ayo. Oh. Kaling lang, gamay lang dagko. Batoy dagko pa o, murag musaka ka gamay. So, may patag pakito na to sila. Dahon sa kay pakito na to nga, successful gid ang imong kuan gyud DIY niya. Sige. So, see guys, no, successful gid yung DIY guys. Kay pag kuan, pag imo man gid gamay no. Oh. So, nisod ang avocado niya, close man na siya, di nakakuha na dayon. So, inana siya. Nice! Oh, see? Pakita dito sa tabang. See, tanaw, Kung ako guys ay Full. Oh, Buyan na to. buyan man din na niya. Pag sud sa avocado, buyan din niya. See?
Ba, di mo tayo natutong sa atong Dili. Nahimas. Ay mo tong iya. Wala yun. Sige.